Mandagi ang mula nga karabasa. Ay, awan mo't sa nabiyag. Karabasa. Ay, adda. Nabiyag ang karabasa. Ay, nangyagaduman. Ang karabasa. Ano to yun? May isa. Nabiyag. Dati lang. Ay, nangyagaduman karabasa dito yung mutay. Ah, data na eh. Data na eh. Dagiti. Tabungaw. Nainyang data manaw? Ay, mulam. Una. Ay? Siyempre, nung makaungasag na Disyembre ay makasanta. Wow. Ang pagkasubot-subot at tikpay, tarubong to na may tawunan. Tinaan. Kasi Pagninyakaw. tuloy-tuloy ta. Pagninyakaw, yaris kung ito nung bulan ko niya. Una, paduwam. Hindi kami ang mapadutay. Ay. Ay, di bantay ti pangimulam nong? Di bantay? Ay, una. Ay, di balit ta daro urayan. Tani. What data ko na. Wala. Nagkita na una. Pan umul-ulay. Ngayon nalak ko madilaya. Inyong dakamuti da. Nga mula. Di kalamansi. Kamuti. Sile. Dada-dam-dam. Hey! Hindi ka nagtubo datan. Pan? Pai, mati yan. Nakitaan daga dyan. Pomegranate. Di bunga ti pomegranate. Pengatangan din lang ako. Po din kato. Aray ada si it. Ada si it na ni mula ti pomegranate. Ay ada balinan bahap upuli balinan na Kapag sila ay sila. Ay, papainit. Papainit. Diba si nga fang. Babot. Ito yan. Ito yan. Bye. Mga makita na yun. Yaso. Ito yan. Rambo, Roxy. Pandag. Ito yan. Hala ka, nagaduda. Iba't ibang klaseng ginamit na yan. Ito, double size yun. Ano yan? Kita man di kok ito. Avocado. Ay, awan. Di avocado ko tayo. Oh. Nabiyag na kita. Tara. Avocado. Oh, di avocado. Oh, nagduma. Mati ba yan? Atis.